Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ang Ginoo miingon, tan-awa ang akong alagad nga akong gitabangan, akong pinili ug gikahimutan nako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niya hustisya ang kanasuran. Dili siya mosinggit ni motuwaw, ni maghimo siya masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga ni maluya hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Ako, ang Ginoo, nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan ug himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran aron pagpabuka sa mata sa mga buta ug pagpagawas sa mga binilanggo sa mangitngit nga bilangguan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlokon kaniya og nagbuhat sa matarong, iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Nasayod kamo nga gipadala niya ngadto sa katawhan sa Israel ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit ug giayon niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tawo ug nalibog sila kung kinsa gayod si Juan. Naghuna-huna sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa miingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig apan may moabot nga labaw pa kaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Tapos kabunyagi ang tanang mga tawo, gibunyagan usab si Jesus. Samtang nagampo siya, naabli ang langit ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanimo.